Hello mga katropa. So nami og challenge ron kay nami kuyog diri nga akong amigo nga trabaho sa SM. Nya so nagkasabot mi nga mag-challenge mig biskwit. So mao ni ang gipalit pita. So karon amo ni ablihan. Nya ako yung mga dugmo. Nga dugmo. Nga dugmo kanin. Karon siguro. Okay. Oh, kana. So, Dahil sa karon dan na. Imo ha? Ano yun? Ayuda? Imo ha? Ayuda. ayuda rin. Ayuda. Ayun. So, karang biskwit ibutan na nato sa atong antang. Antang. Unya dapat makaon ni nato. Kung kinsa to ang mapildi ato parusahan Unsa man? buka na tong itlog, aming itlog be. Ya. Mao ni akong itlog sa rakabok. Kung may itlog. Oh, mao ni kung sa to mapildi. Batiyag na. Mao ni among ibuak sa ulo. So, Batiyag na. prepare na ni among itlog dire. Oh, kana na. So, game na game. So, Okay. kaya dyan, punta na to sa agtan. Sige, sa... Okay na. Okay na. Anak? Okay. Anak? Ready? Oh, dapat mabot na nato sa itong... Ready? Ready? Go! Daon na! Klaro! Tuhan na namin! Kami lang nga dua. Oh, doon na namin. Okay. Kung sunod na mga... Siya, mabuwak lang kayo. Siya may nauna. Sige. Okay, ikaw ihap. Okay. 1, 2, 3, 4. Naabot magpura! 1, 2, 3, 4! 1, game. Okay, ihap. Ilo ba rin nga ano? Wala na, dugmok na. Mag-ugusan. Lupig sa akin. Ha? Lupig mo sa akin siguro. Sige na, ikaw yan. 1, Sige. Giyong sana ako pagpagi ka niya. Tara ako to. Saan kayo baba? Anak. Wow! Itlog! Buhat ka! Sige. Buhat ka! Ikaw na buhat ka! Ay. Sige na. Bob. Di ka? Patulan na! Sige na. Aga, yakin na pildi. Kano kita na lagi ate. Kaligo na! Kaligo Kaligo ko sab! Kaligo ko sab! Kaligo, tadi ko saboy. Ala na siya guys! Mga katrops! Ang itlog nga pa sa ulo pa! Basa! Ligo usap! Mana na siya? Ligo usap! Ligo usap! Hey. Nakakita pag-bugin kayo man! Ha? Lupig sanin. Ano sanin? Lupig din sanin. Ako yan, sarap na siya. Okay. Ako may napildi. PG guys! Pingaoy. Very telis PG! Pingaoy.
Ligo balik ah. Hello guys. Managod ko ang ligo. Kadawin na akong ligo. So ako may napilde. Bunyag usab. Ibunyagan na mo. Bunyag usab. Okay. Okay, salamat sa pagtanan nyo guys don't forget to subscribe my YouTube channel Nelson Marabi. Peace. Bye bye. Peace. Walo oy mo ni Nilton. Peace.